atong basahon ang Salmo 139. O Jehovah, ikaw nakasusi kanako ug nahibalo kanako. Ikaw nahibalo sa akong paglingkod ug sa akong pagtindog. Ikaw nakasabot sa akong una-una bisan sa halayo. Ikaw nagasusi sa akong alagianan ug sa akong paghigda. Ug ikaw nahibalo sa tanan ko nga mga dalan. Kay wala mausa ka pulong sa akong dila kundili o Jehovah, ania karon ang tanan hibaluan nimo. Sa likod ug sa tubangan gibantayan mo ako, ug kanako gitapion mo ang imong kamot. Alang kanako katingalahan kining kinaadmana. Kini hitaas dili ako makakabot niini. Asa ba ako paingon gikan sa imong espiritu? Kung asa ba ako makalagyo gikan sa imong presensya? Kung musaka ako ngadto sa langit, didto atoa ikaw. Kung sa Sheol pagabuhaton ko ang akong higdaanan, ania karon, didto atoa ikaw. Kung itaod ko ang mga pako sa kaadlawon, ug magapuyo sa labing mga kinatumyang dapit sa dagat, bisan pa didto magamando ang imong mga kamot kanako, ug ang imong tuong kamot magagunit kanako. Kung muingon ako sa pagkamatuod, ang kangit-ngit mo tikyop kanako, ug ang kahayag nga nagalibot kanako mahimong gabi, bisan ngani ang kangit-ngit dili makatago gikan kanimo, kundili ang kagabion muhayag ingon sa kasinag sa adlaw. Kanimo ang kangit-ngit ug ang kahayag managsama lamang, kay ikaw ang nag-umo sa akong mga sulod nga bahin. Sa taguangkan sa akong inahan, imong gitabunan ako. Muhatag ako og mga pasalamat kanimo tungod kay makalilisang og kahibulungan uyamot ang pagbuhat kanako. Kahibulungan man ang imong mga buhat og kini hibaluan kaayo sa akong kalag. Ang akong lawas wala hisalipdi gikan kanimo, sa diha nga sa tago gibuhat ako. Ug sa pagbuhat nga kahibulungan dito sa mga dapit nga labing ubos sa yuta, sa wala pa mahingpit sa lawas ko, nakita na sa imong mga mata. Ug diha sa imong basahon nahasulat ang tanan, bisan pagani ang mga adlaw nga nahitudlo alang kanako, sa diha nga walay miabot kanila. Pagkabilihon usab sa imong mga hunahuna alang kanako o Dios, pagkadako sa hilabihan ang gidaghanon ni ini. Kung isipon ko sila, labing daghan pa sila kaysa gidaghanon sa balas. Sa akong pagigmata, ako anaa gihapon kanimo. Sa pagkamatuod gayod imong pagapatyon ang tawong dautan o Dios, busa pahilay